Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta panghingala dili nga atong tulumanon sa kahanginan. CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Biyernes, pizza 18 na kini sa bulan sa Hulyo. Nahala tuig 2025. Nahala may mudto na kanatong tanan mga higala na kinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskang sa panluwas ni ining kamudtuhon. Walay ubo, walay sipon, walay hilanat, walay sakit sa tiyan, walay labad sa ulo, wala magkatol ang siko, wala mangatol ang kuto-kuto, ug daghan pa mo fan mga higala, no? In other words, nasa mabuti nga kalagayan. Ayan, no? May munto na kanatong tanan. Ato po di ay nga timbayaon og may munto mga higala, no? May munto bishop ang atuang kining talahurong obispo diri sa Diocese of Dumaguete, may munto bishop o nga manusab ang atong mga kaigsuunan nga mga kaparian. Labi na gyud din sa Sikihor, no? Sila si Monsignor Larry Katubig, no? Nga ako mga igsuon diya mga kaparian diya sa isla. O ang mga taga-isla mismo, kumusta na mga Sikihod nun? So, of course, ang akong classmate din ha, no? Si Padre Ubing Masyon, manusab ang akong classmate po diri si Malalod. Si Padre Dami Hiramis, o ang akong classmate diri sa may kining dinhi dapit sa may kining sa maning lugar si Father Tonton ba sa kining lugar ni Father Tonton, no Batingel, of course, no may mudto na sa ako mga classmate. Of course ang ako mga classmate sa Cebu, si Father Joseph Anore, si Father Kipling Agravante, si Father Glenn Vanson, si Padre kining Romeo Narca, si Padre Melton Medida, si Father kining Peter Necesario, Mario Atienza, Tingting Angkahas, Monsignor, o nga manusab si Father One Rosaruso, si Rosdel Noel, o daghan pang uban mga higala. Omen Mahusay, dili gina nato malimtan si Father Omen Mahusay. Kumusta na no tanan din ha? Naghidaot gyud ko mga higala nga wala gyud mo gibati din na bisag gamay na lang katul-katul sa inyohang kamot. Yan, no? Kilain ra ba kuno ning magkatulang atong kamot kay dunay namatay nga o sa ito dunay namatay insi kaya binuang na istorya mga higala, no? Okay, no? Sa napadayon ta mga higala, no? Congratulations din na sa Archdiocese of Cebu, no? Kita membro man ta Suffragan Diocese man po sa Cebu, no? Ang ato nga duda na ni-resign na magud ay si Archbishop Jose Palma mo na nga duna na bag-o nga gi-install bag-o gitudlo, no? Si kining Pope Leo XIV nga bag-ong Arsobispo sa Archdiocese of Cebu nga mao si Bishop Alberto Uy, no? Kasamtangan karon nga bago na sila og obispo. Nahala, no? Padayon ta mga higala, are kita sa ato ang Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day, malain kung dili si Saint Frederick of Utrecht. Utrecht, ang Utrecht spelling may sa Utrecht kuan. Utrecht, Utrecht. Sa ang gani pagbisaya may higala, no? Unya natawo siya na atong 8th century. Unya caught in the middle of the controversy between the Empress and the sons with regards to the throne. Empress' attention was called upon by the bishop of so many reports of immoralities. They triggered the anger of the empress, which resulted to the martyrdom of Saint Frederick, no? Unya his feast day July 18. Okay, no? Sa tupan taon doay kay ni si Bishop Frederick of Utrecht, no? Kay iyang gibadlong lagi in taon ang empress kana bitawng female version sa emperor. O niyang nahitabo na muligi in taon kini
namuligi man ang Rayna o nahitabo na martir in town si Bishop Frederick muna nga ang iyahang fiesta karong adlaw nahiyo mo gid usa ka santo, no? Namuligi mo po in town, no? Kinig yung mga makasasala usayog atong badlungon mamuligi, no? Nala, no, padayon ta mga gala ato dahil nga timbayaon usab og maayong mudto ang atong mga kuan ang atong mga lay ministers. Kumusta na ato mga lay ministers? Bago pa nga na human natapos siguro ang lay minister seminar nga gihatag ni Monsignor Albert Erasmo Bohol diri sa Malalot, no? Congratulations ha na antong mga bagong nahimong lay ministers. Ako wala akong mapadala ra kay medyo okay raman mi. Okay rami diri sa among gidaghanon, no? Kuan gyud ba kanang gitawag nato og ang atong mga lay ministers diri kanang igo ra na tag assignment to assignment kada Domingo kaya ang pinakatrabaho gyud sa atong mga higala, no? Atong mga lay ministers kuan man sila mangadto sa mga kabarangayan, mga kapilya sa mga kabarangayan aron mo pahigayon og kasawlugan sa pulong niya. Okay pa man, wala na lang sa ko ni padala, no? Nahala, no, may munto na kanatong tanan mahigala Saint Frederick of Utrecht. Okay, ari na ta mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuon. Pope Leo XIV gitudlo si Bishop Alberto Oy isip bag-ong arsobispo sa Archdiocese of Cebu. Siya ang mupuli sa bago pa lang nga nag-resign nga si Archbishop Jose Palma. Si Bishop Oy kasamtangan nga obispo sa Tagbilaran. Balita mga galagikan sa Vatican, Pope Leo may padala og pagkaon hinabang sa mga pamilya sa Kharkiv, Ukraine. Direktamente yun nga gi-deliver sa mga pamilya dito sa nasangpit nga lugar na kasamtangan karong naglisod tungod lagi sa gyera sa matod paglusob o pagsulong, no? Gisulong sa nasod sa Russia ang nasod sa Ukraine aron ilugon. Ayan, no? Ato pong iampo mahigala kining Russia mahigala nga sa kadako sa ilahang lugar mangilog pagyod. Ayon tawag pangilog o kaluya ang katawhan sa Ukraine ug hunungan na ang kontrobersiya. Nahala, no? May ngudto na kanatong tanan mga higala ug ato day nga higot-hisgot ginagmay, no? Kini bang doon na kay gamay istorya mga higala ha, dugang-dugang pa. Dugang-dugang ba sa ato kini gamay ra kong istorya mga higala, no? Doon na kunoy usa ka barko, no? Doon na usa ka lansa nga nagdagan. Tungod lagi kay naamay mga estudyante nga nagsakay, medyo aligri kayo ang lansya. Sa diha nga adunay medyo nagkagubot og kalit kay kining mga batanon mga higala hilig malagi kayo kini og picture taking, sus magpatong-patong maninoon barandillas ng usa ka estudyante ba babae para man nahulog man hinuon sa lansa mga higala. So hilbeng sininggitay mga higala, no? Sininggitay gyud. Ang nahitabo mao nga pagkataod-taod dihay ni kuan. Dihay medyo ni timpasaw ba. Sininggat mo ra ni aksog timpasaw. Murag diha bay ni timpasaw ug do na dihay ang tao ni dihay ni timpasaw dayong giog tanaw sa mga tao niguho gikan sa lalo sa tubig. Diyos, makakita nila usa di kalalaki nga gusto siguro nga luwason ang babae, no? Sininggitay. Luwasadong, ingon na. Tuon man, laluwas gyud taon ang babae. Pagbalik na, no? Naluwas gyud ang babae pero ting hilaka, no? Babae kay nahulog ang taon siya. Ang nahitabo mao nga do na gyud ay kuan murabag sa pagtapok-tapok na, no, naingon ang kapitan sa lansa nga doon siya imuhang kabayanihan daghang kayong salamat. Gipasalamatan ba ang kining mao nga nakatlaluwas. O yan, naingon siya nga agi og paghatag kanimo og pabor tungod sa imong bayanihon nga nahimo ulian ka sa imuhang kining
kuan kanang late. Nya og miingon pa pod ang miingon pa pod ang kining ang kapitan nga usukad karon og musakay na ka ining maong lansa, libre na gyud ka, wala na kay bayad. Ano ni ano dag perting pamakpak sa mga tao. Sa dihang kalit dunay ni isa sa kamot. Miingon siya nga, Kap, pwede ba mangayo po ko gamay ang discount, Kap? Ano mangayo magagamay ang discount? Tsakay, ako may gatuklod ato niya, Kap. Okay. Wala di ay tao. So, ibuti pasabot na mo. Siya, wala naman ang tato siya, Kap. Niya ako manggituklod. Buto nga, iyan na lamang kiluwasan ko. Tinoodong, gituklod na di ka. Yango-yango ang tao na nakaluwas. Yun siya nga, kini di ay may nagluha, nagtuklod na ko. Yun siya na ikaw di ay. So, di ako ito ba itong istorya manghigala. Pangutana, no? Angayan ba nga idayon ang reward, no? Nga wala na ipliti ang maong lalaki. Ang tubang ni Ana, gidayon gyud, no? Gidayon gyud sa kapitan. Kaya bisan tuod kon wala niya dili to katuyuan niyang luwason, pero sa diha nga didto naman gyud siya sa tubig, iyan na lamang yung gipahimos lang na didto na siya sa tubig. Iyan na lamang yung pong giluwas, no? So nadayon gyud gihapon ang reward. Ang katong usa nangayo man pud siya discount kay siya man lagi mo nagtuklod ingon ni Ana. Gitagaan gihapon siya discount, pero giingnan siya nga maayo kayo ang imong plano nga imong gituklod ang kining laki aron siya mo ipaluwason nimo. Maayo kayo nga aron maluwas ang babae, pero sayop ang imong gihimo, no? Ngano man ug si Bako Oroy ug dili ka maong mulangoy itong imong gituklod, disgrasya na hinuon duha na kabuka nga itong luwasodot ingon niya na. So pero nakatabang man gihapon jud ka kay ikaw may nagtuklod, so gitagaan gihapon siya gamayng discount, no? So unsa man ang pagtulunan manghigala nga ato ang makuha, of course ang pagtulunan is nga sa atong kahimtang karon dili bisan pa sa kalisud sa atong kinabuhi, dili gid nato wadon ang pagkamatinabangon, no? Kay parehas itong tawo nga naglisod-lisod ang tawo siya langoy kay pagkakita sa mga niya nga nagkuha ang ingon ang mga tao nga niingon ang kimi, niingon ang mga tao nga luwas ano, di giluwas man tuod niya, pero ang iyang linangyan medyo gitawag na to dug style, pinaana ang iyang linangyan. Pero sa gihapon gusto nato ang iyang linangyan ato pa di gid siya kay kamaong mulangoy, pero yung gihapon ito ang pagtulunan is the moral lesson is nga dili bisan sa unsa katong kalisod, dili gid hapon nato wadon ang kinaiyang matinabangon. Ana, no? Klaro nga andam kita pagsakripisyo sa atong kinabuhi aron nga makatabang kita sa uban. That's the moral lesson. Katong usapod nga nanuklod, muna itong the end does not justify the means. Katong iyaha. So, sabot po dana, no nga. Kana bang, bisan tuod ang iyahang tumong sa pagtuklod sa maong tao aron nga maluwas katong babae nga nahulog, maayo, pero ang iyaha lang gihimo mo di mao, no? Kato paingon-ingon pud ta usahay ni ana, no, sa atong pagka-Kristiyanos nga maayo kaayo ang ato ang tumong pero sayop ang mga pamaagi, no? Sama pananglit nga manggihatagon ta unya paghuman ang atong pagkamanggihatagon naghinahanglan may mga personal intention da ita. Ano, nanginahanglan og balos ingon ana. So again, isip mga Kristiyanos puy-an gyud nato ang atong pagka Kristohanon bisan sa atong kalisod, no? Sa kato parang nahitabo sa babae sa lalaki nga nakainom na pud noon sa tubig, pero didto naman gyud siya lisod man tuod kaayo, pero nitabang yun gihapon siya. So napasabot kita nga bisan sa atong kapobrehon, bisan sa atong kawadon, magtinabangay yun gihapon kita. Ano mo ka na siya diwa sa BEC. Ayan, no? Diwa sa BEC. Nga naman, tungod kay kalagmitan yun sa BEC, ang mga pobre
nagtinabangay. Muna gitawag sa in English, sa iisipan na developmental stage. No, nagtinabangay. Okay? Klaro? No, so muna siya ato ang istorya karon sa ato ang programa. O sa may tago na ito sa may title ato ni ato ang istorya. Ang title ato, Accidental Hero. Yan, no? Accidental Hero. Ano man? Dili man ito niya luwas. O niya gituklod mahinuon siya din. Niluwas na lamang niya. Ano? Hala na, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntuhon. Binuari na ta mga higala sa parte gapon sa atong programa, kabahin sa ato ang pagtulunan. Okay, hala no? Ari na ta sa atong catechism. Nakaapil naman sa tuwing na catechism naman sa ito, pero doon na pagitay lain. And now, the main event sa ato ang programa. What is popular religiosity? Muna itong isgutan. No? Popular religiosity. Popular religiosity refers to the ways ordinary people practice and express their faith, often distinct from official or formal religious practices. It encompasses a wide range of cultural expressions, rituals, and beliefs that are deeply intertwined with everyday life and local traditions. Ayan, no? So, ingon na ang popular religiosity. So, sa may sample og kanang popular religiosity, pananglitan, no, sa man, kanang popular religiosity, pananglitan, unsa man, procession, no, popular devotion man na, no? Religious procession, popular devotion na siya. Pero usahay pagkapinan pag yun nato og popular religiosity unsa man kanang mag-inilugay tag bulak. No? Una siya popular religiosity. Ang katungkuan kanang procession, kuan pa na kanang sa ngalan ana popular devotion pa na popular devotion. Pero kanang nag-inilugay og bulak nga nagkuan gani kana bang panahon bitaw sa Semana Santa, kana bang Sabado Santo ba nga ako inyong hutdan yun og bulak ng stage sa kinibitang sugatan hasta ning karo ang gibutangan sa kining karo nga gisugatan sa nagibutangan sa kanang resurrection ug sa mahal nga Birhen Dolorosa. Inilugay mo anang bulak mo na popular religiosity. Ayan, okay na siya. Okay na siya. Unsa pamilain nato nga popular religiosity. Doon ako nailhan nga mga kini bitang popular religiosity mga higala, no? Kana pong sa kuan. Kana pong bitaw sa ngalanan sa Manila ba kana sa Quiapo. No, popular devotion na katong kana bitang i-procession bitaw. Translation, no, that's part of our popular devotions kana bitang mag-procession ang translation. Pero kanang magdala na mo og panyo unya inyo nang itrapo sa kining nawong sa kining Black Nazarene muna po na popular religiosity. Pero ang tubag nga ana kining popular religiosity kuani siya makatabang po nato ni no ngano man. Because kining popular religiosity nahaom man gud ni. Nahaom ni siya sa ato ang local costumes and cultural practices. No muna nga popular kay kini bitang gitawag nato popular religiosity. Natural popular gyud kay popular religiosity gud na. No, panalitan ka na magdagkot og kandila. You nga doon pares ka nang sa simala, no, nga doon ay yellow, na green, na blue, depende sa mga intentions. Muna popular religiosity. No, pero ang nakaayo ining popular religiosity may higala na-inculturate ang ato ang mga kalihukan, ang ato ang popular devotion sa panabot sa tao. No, muna gitawag na itong inculturation.
unya community-based nasabtan gyud sa mga lokal ang mga tao. No, unya doon nalay kuan balantayan ining religious kining popular religiosity batayanan ba that it should not be in contrast with the formal teachings and practice of the church. Ay ano, dili ba supak ba? Dili musupak sa pagtulunan sa simbahan. Number 2, commercialization should be avoided. No, kay usahay palihos anang parehos anang bitang managkot o kandila. Unya inyo da ang pabinditahan ang kandila, unya mo ingon mo nga kini mo'y palita kay gibinditahan aning daan. That's another commercialization. Sabi no, oras man mahigala no, balik-balikan na to og mga adlaw mahigala ha. Balik-balikan na to. Unsa gito tong topic karon? Popular religiosity. Kay kini popular religiosity makatabang gini siya kayo. No, doon na ni siya inculturation aspect. Doon na ni community-based ni siya, and this is our way of expressing our faith and focusing the concrete. No? Ang kini siya makatabang ni siya kayo kining popular religiosity, but there are don'ts ani. No, nang una ang atong mga lihok dili gyud mosupak sa pagtulunan sa simbahan. Number 2, we should avoid commercialization, commercializing. O sana na sample kana bang mamaligya ang kandila nya mag-ingon-ingon nga kini ang amo-amoy palitadong kay binditado ng daan, delikado ba yan simonina, no? Klaro? Bino din nila sa takuto pa og mga adlaw ipadayon nato ni atong topic kabahin sa popular religiosity. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.